Usa ka sunog na hitabo kagabi sa Barangay Basak, Lapu-Lapu. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nasunog ang usa ka stockroom sa furniture shop sa Sitio Kagudoy, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini gipanag-iya sa magtiayon ni Nato ug Neneng Gilerawan. Matod pa sa akong anak nagpukaw sa laundry ko, no? Oh. Muna diha niya. Timbakuwas dahil nagbangon kay tayo na guna. Si Lulo Ignacio nga amahan sa tag-iya nakaangkol sa mga paso sa iyang bukton. Ano na paso mga? Di ang kayo ni abot naman dito sa poso. Nya nagbomba man ko. Matod ni Neneng, dugay na nilang wala puy ang nasunog na stockroom. Matod niya, wala magikan sa ila ang sunog. Yang sinusunog dito rada kita wala maabot. Pero tungod sa dayon makuan o dayon makuan ang kayo di halos sapot na abot diri. Diliyot gamay na lang lit kulang. Maabot ang balay. Wala lagi showroom lagi na namo kana nalihawan ng puyo. Kanang mga kuan na diya mga sali namo bitaw sa furniture nga mga sample wala na gamit. Mao na stock diha. Kining silingan nga laundry shop naniguro usab sa pagpanghipo sa ilang mga linaban. Nadawat ang alarma sa kabumbiruhan alas 11:50. Dali raw sab nila na paong ang kayo. Kuan pa nila wag under investigation kay wala man sila kurente ba. Wala gi plan sa kurente. Ang katog ko diha akong gipungutan ng tagiya manabako nya makatol nya dinday man siya kay wala pa ko na sa matog katong igayon na. Nasayran nga ang igsuon sa tag-iya maoy tigkatulganan sa nasunog nga stockroom. Ray Pasaporte, News 5. Gikan sa 27 billion pesos mukunod ngadto sa 10 billion pesos ang adjusted rehabilitation budget sa lalawigan. Ang kantidad giminusan human natubag sa pribadong sektor ang rehabilitasyon sa amihanang Sugbo. King Perez, Suginlimi. Sa pakiginabi sa gobernador kang Presidente Noynoy Aquino dinhi sa Sugbo kagahapon, misaad og suporta ang presidente sa rehabilitasyon sa amihanang Sugbo. Gipaibalo sa gobernador ang presidente nga musubmit siya og 10 bilyones pesos nga rehabilitation budget. Mas menos kini sa unang gisubmit sa Kapitolyo nga mikabat og 27 bilyones pesos. Gipasabot sa gobernador nga usa kini ka realistic budget. Ang uban nga galastuan natubag na sa pribado nga sektor ug humanitarian aid groups. Ako personally I thought nga ako ulit ito. Pero amo pang kwanto sa nila is kuan kining mas main buna mo kay tago kaso ko pero ako ba I want to be realistic. You know, di pa lang ang Cebu pod god ang kinahanglan og pondo. Ako lang masultod ko din daghan sa kita mag-isunan pod nga gani on their own initiative kasi maka-afford yun. Kasi sige naman sila ilan na mga na paayo ilang mga ilang mga kalay. Ang bagong rehabilitation budget ila pang isubmit sa Malacañang. Gipaabot nila nga mahingpit kini sa higayon nga makompleto ng rehabilitation plan sa mga apektadong LGU. Gidepensahan sa Davide ang nasudnong kagamhanan batok sa mga panglantaw nga way naabag ang pamunuan ni Aquino sa amihanang Sugbo. Para ako, no, I'd like to be very, very clear. It's really unfair, you know, mayroon nga walay na hinabang na national government. From the very beginning, diyan na sila. No? Relief pack sa DSWD. Kwarta mo sa tawag, no? Kwarta, this is public money. So, kinalan, kuanan po na, kinalan doon lagi mga process ini. Kung matugutan ang sugyot ni PAR Secretary Lacson nga idiretso na ang paggahin sa rehab fund sa mga apektadong lungsod ug dakbayan, matud ni Davide magpabilin gyapon ng task force pagligon sa paglantaw sa pagpatuman sa mga rehabilitation projects. We go back to the real the objective is creation of the task force to monitor and coordinate kini mga programs, activities, and plans for rehab. King Perez, News 5. Mga sakop sa US military mutukod sa mga classroom ubos sa Adapt School program sa DepEd Region 7. Ang mga classroom gikatakda nga sugdan pagbarog karong Mayo. Jinky Bargio, Suginlimi. Nakigtagbo kaganiha ang tulo ka mga sakop sa JUSMAG Conjoint US Military Assistance Group ngadto sa mga kadagkuan sa DepEd 7. Ilang gipadayag ang ilang intensyon sa pagtabang sa pag-ayo sa naguba nga mga classrooms atol sa bagyong Yolanda. Ang classrooms ilang sugdan og tukod karong buwan sa Mayo. Kini may susama nga hitsura nga konsepto sa gidesign sa Engineering Department sa DepEd. Matod sa US Navy, unlimited ang ilang pagtabang alang sa Adopt a Classroom program sa DepEd.
Well, we're looking to build as many schools as we can. There's not a definite number of schools. We're basically going to build as long as we can here. Gawa sa DepEd, makig-alliance sab ang US Navy sa AFP Central Command alang sa pagtukod sa mga tunghaan. Ang DepEd Regional Office malipayon sa mga kalambuan ug nang hinaot nga makasugakod sa bagyo ug linog ang classroom nga ilang tukuron. Ang atong gihangyo nga kana lang unta nga earthquake resilient or resistant or typhoon resistant kay aron nga ang atong buildings mo lahutay pa og daghang katuigan. Kadaghan na almost every week na imo dool nato nga mga donors nga mo adapt sa atong mga schools nga destroyed during the last year's mga calamities sa earthquake ug sa subtract typhoon. Karon Jinky Bargil, News 5. Available na karon sa publiko ang satellite phones sa smart communication. Gilusa din sa tubo ang SmartSat, ang satellite phone service sa smart nga mahimong maggamit sa mga lugar nga walay signal o sa panahon sa katalagman nga ma-down ang cellular o landline phone services. King Perez, Sugin-Limi. Dunay duha ka matang sa mga satellite phones nga gi-offer ang SmartSat. Adunay satellite phone ug adunay usay gitawag nga Sat Sleeve nga mahimong magamit ang iPhone 5 ug Samsung Galaxy S4 isip usa ka satellite phone. Matud ni Global Access for Smart Communications First Vice President Tina Mariano, interesado ang mga lokal nga kagamhanan sa pag-purchase og satellite phones. Ang labing unang demonstration sa satellite phone gihimo nila sa Kapitolyo human sa bagyong Yolanda. Paari mo po siyang gamitin basta wala ka ng obstruction na roof, for instance, or nasa loob ka ng bahay mo, nasa loob ka ng building, okay? Kung nais mo pong gamitin ang satellite phone mo, or SatSpeed or your XP, kailangan po nasa labas ka. Sa kantidad nga 38,500 pesos, aduna na kinidala nga free prepaid load nga $225 kundulan 10,000 pesos. Mukabat lang usab og 25 pesos per minute ang connection charge sa paggamit ni ini. Tungod kay satellite ang gigamit nga connection ni ini, gikinahanglan nga gamiton kini sa gawas nga walay sa lipod. And I believe they are now seriously considering getting it because they believe that in times of crisis, the government of Cebu, the provincial government of Cebu has to be ready, and the only way that they can really be prepared for the worst is if they have a smart satellite phone. Apan na usab kini mga accessories aron magamit indoors ug tungod kay sagad kini gamiton sa mga lugar nga walay kuryente, aduna usay mapalit nga solar charger. Ang bagong produkto mahimo nang mapalit sa tanang service center sa Smart. Kung interesado po kayo makakuha nito so that you can always be prepared for anything, pumunta lamang po kayo sa kahit na anong Smart store at bumili po kayo nitong either satellite sleeve or XP. King Perez, News 5. Usa ka komisyon giplano nga tukuron aron mo'y manalipod ni atong mga tao nga gibugal-bugalan. Leslie Caminade Vistil, Sugin-Limi. Government charge. Gipaspasan karon ang pag-aprobar sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang pagtukod sa Komisyon sa Dakbayan nga mo'y tahasan sa pagpanalipod ni atong gidaog-daog pinaagi sa pagbugal-bugal. Ato sa gihimong public hearing sa Konseho, giduso ni Konsehal Alvin Dizon ang pagtukod sa komisyon. Panalipdan sa mong komisyon ang tanang mga matang sa pagbugal-bugal sa isig katawo. Monitor sa ordinansa. So kung dunay mga discrimination cases nga moabot sa atong syudad, mahimo nato ng investigaron og under the ordinance 2339 mahimong silutan kato mo discriminate on the basis of gender, no, on the basis of disability kanang mga PWD, on the basis of sexual orientation ang atong mga naa sa LGBT community. Gipadayag ni Dizon nga ngayon usab nga hatagan og importansya ang mga sakop sa lesbians, gay, bisexual ug transgender community. Matud niya ang ngayang irespeto ang isig katawo. Kay di man nato ikalimod na naamang gyud ning kuan, no, mga LGBT community, and they are part of our society. So we might as well recognize the fact na appeal sila sa atong mainstream society ug malikayan ni ang mga discrimination. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga amutan o kapakya sa pagtambong sa kalihukan dili makapugong sa graduation sa usa ka estudyante. Kinigikaro sa usa ka memorandum nga gipakanaog sa Secretary of Education. Jinky Bargil, Sugin-Limi.
Sa taliabot nga graduation sa mga pampublikong tunghaan, gidili sa Department of Education ang pagpangolekta o graduation fees sa mga tinun-an. Base sa DepEd memorandum nga gipagawas ni Secretary Armin Luistro, gidili ang pugsanong pagkolekta og mga bayro nun alang sa graduating students. Kinisab ang pahimangno ni DepEd 7 Regional Director Carmelita Dulangon ngadto sa mga magtutudlo sa tibuok rehiyon. Kung nakapasar sila sa ilang klase, sa ilang mga leksyon, o angay na gyud sila mo graduar, mo dawat sa ilang certificate or diploma, we should allow them. Dili babagan, tungod lang anang mga requirements nila nga bahin o JS prom or mga amutan, dili na siya babag. Ang kasamtangang palisiya nga gipatuman karon sa Department of Education naghatag og dakong paglaom ngadto sa mga graduating students sa elementary ug high school tungod kay alam nila usa kini ka mahinungdanong butang nga wa sila mahikawi silang katungod nga makagraduar karong tuiga. Ang mga grade 6 pupils na silang Kimberly ug Hershey May nalipay nga makapasuna sa sunod buwan. Happy ti kay wa may bayaran nga karong school year ti nga makagraduate mi. Naliver ko kay at least makatabang sa family namo nga wala na may graduation fees. Paninguhaon sab sa DepEd Regional Office nga katungtanan apektadong tunghaan sa Bagyong Yolanda makagraduar gyud karong Abril. Amo naman ang gi-report sa central office nga mga divisions naglain-lain gyud ron ang ilang mga pizza. Pero mo salida gyud ako tub April. Bisan gitakda sa memorandum sa Secretary of Education nga karong Marso 27 ug 28 ang graduation, maabtan pa og Abril ang graduation sa mga uban nga school divisions tungod sa pipila ka suspensyon sa klase sa milabay nga tuig. Jinky Bargil, News 5.